Usa ka 14 anyos nga daligita nga agi pusil sa sud sa ilahang giabangang panimay sa sitio Riverside 1 sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay pasado alas 7 ganyan buntag. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Nagtubag siyang module ang grade 7 nga biktima sa dihang gisud ilang giabangang panimay sa wa mahiling suspetsado dayon pusil ngadto kaniya ang biktimang naigo siyang tuong aping. Nagkadugo na ang mga modules nga gitubag sa biktima nga gipatong sa lantay. Ang unang makit-an sa dayong sudmo sa balay. Nag-answer ang 14 anyo sa iyang modules pasado alas 7 ganihang buntag ug human ini ihatod unta sa biktima sa tungaan. Tapad sa biktima ang 13 anyos niyang pagumangkon sa lantay nga gahapnig pa sa ilang mga modules. Gingong may nanuktok sa pultahan apan wa nila kini ablihi. Apan may mikalitog sud nga lalaki sa ilang giabangang panimay. Dayon pusil sa biktima. Naku yung nuktok niya sila mga abli. Ipatiran ko no ang pultahan. Ipatiran pultahan niya. Dan gi kuanan gi dutilan. Gidulitan? Unsay porma man sa laki daw no? Nagmas man kuno na. Usa sa mga silingan sa biktima ang mingon nga nakadungog lang sila og usa ka buto apan wa makakita sa mamumuno. Gituwa nila nga sa mga sulunong bahin sa daan miagi palayo ang suspetsado. Naibuto ma'am. Nya wato pagbuto ma'am akong tinda akong gibutang dayon nidagan ko nya wala na ko kabantay nga na pagkuan ako moto gitabang na mo gisakwat sa akong anak padung didto jadi naman madasa akong anak. Matud sa inahan nga wa siya'y nasayran nga dunay kontra ang anak. Wa man si problema Jacqueline. Anong siya may ganang gipusil man? Ambot lagi wala gilabdas akong umam. Na diretso man siya may punteriya. Mabitaw na gilabdas akong umam. Tanang anggulo o motibo sa krimen ang gisubay sa Talisay City Police. We have considered maraming anggulo dito. Tingnan natin yung mga possibilities to resolve the crime. But as of now, we have a person of interest. So the investigation is still ongoing. Lahat sir, may illegal drugs? Yes, lahat the possibility. Malapit yan sa tangke. Caught patrol at that time. And interestingly, it was known lang to us ng 9:30 AM. So we are backtracking those gaps because suspiciously, bakit ganun kahaba yung oras na naitabo bago na report. Usa na usab niini ang kabahin sa pagkalambigit sa illegal drugs kaniadto sa ginikanan ug igsuon sa biktima. Lakip sa gisubay sa kapulisan kuno na bay CCTV sa maong lugar aron makatabang sa ilang nagpadayon nga investigasyon. Daghang salamat Femari Dumabok.